Agay. Nik lang mama. Nik lang mama. Nik lang mama. Beb. Beb. Download ko 100 bebs. Hindi ko nakawang ka namin 100 iyar ba nagbayas. Ay lasig yaw-yaw diha. Ay lasig yaw-yaw diha ang tawon. Ako laban mama, tigil ba ko ubo-ubo laba mama. Tigil ba ko ubo-ubo mama, wala ba kakapalit na ko vitamins mama. Kaya gapil di man ka scatter mama, nabuang naman. Nabuang maka na scatter siguro mama. Ako mama, wako vitamins mama. Taan naman lang eh. Wala ko vitamins, tigil ba ko ubo-ubo laba. Hindi man kahit kati lagi. Una-una manani mo ako, sige ko, ubo-ubo, ako ka vitamin. Bakit kapalit vitamin? Nabuang ito ka na scatter mo. Mama ko vitamin. Sige ba ko ubo-ubo? Wala ba ko vitamins mama? Saan naman lang. Sige ko ubo-ubo laba. Nabuang naman yung kanang scatter mama, napiti naman din yung buwan. Natangtang na ko ang Diyos. Pitingnan man na din mo pagkabuangan na scatter mama. Ako tigi ko ubo-ubo, wala doon kong palitin ni mo vitamin. Ay, ito ko niya pati vitamin mama. Pitingnan niyo ang buangan na scatter mama. Pildin doon ka mama. Ako vitamin doon ko kapalit. Wala kapalit vitamin na ko mama. Sige na ba ko ubo-ubo na ako naman na mo. Ako sige ko ubo-ubo. Taon na laman na. Palanggal na ba din na ako mama. Palanggal na ba din. Da. Agay. What's up, Mick? Agay, Mick. Agaw nga Diyos na nabuak na nga Diyos, Mick. Day, Mick. Bang palang bang bang. Alang. Ito. Bakan anda ni sila beb. Kaya wala ni kaon gadi mo kaog. Daling sudan. Isda may gunahan ano. Agay. Palangga eh. Okay.